Lain na po nga disgrasya hitabo sa Santa Cruz, Davao del Sur. Duha ka sakay sa motorsiklo ang patay human ni bangga sa nadaot nga truck sa Barangay Darong sa maong lungsod. Nasairang ang nagmaneho sa mga motorsiklo usa ka 15 anyos nga dalaga. Aniya ang report. Dead on the spot ang duha ka sakay sa motorsiklo nga sila Alay sa Abeco, 15 anyos ug Haris Maitom, 21 anyos. Human mibangga nga gisakyan motorsiklo sa truck nga nadautan tunga sa dalan sa Barangay Darong, Santa Cruz, Davao del Sur. Sa investigasyon, kumpleto man unta sa warning device ang nadautang truck apan nabangga gyapon kini. Itong victim natin is coming from behind, coming dun sa likod. Pareho silang going northbound. Ngayon, based sa investigation namin, medyo mabilis din yung takbo ng motor. Then sumalpok sila doon sa likod ng Mitsubishi truck. Yes, yung driver at yung back rider niya is dead on the spot. Ang driver sa nadautang sakyanan, nakita pa nila ang paspas nga padagan sa duha ka motor nga daw nagkarera. Nakalusot ang isa. Apan ang kasabay ni ini na short paglikay busa nadasok sila sa truck. Duha lagbok motor naginukdan ay. Ang isa diri sa wala sa tuon nga kaagi, ang isa nasa wala. Sakit siya ito. Oh, dito nasangit sa mo ang truck. Pero ingon ni sa imong amo motabang daw. Oh, tabang na mo amo na padlong na po na mo amo diri. Ang mga kabanay sa namatay, wala na plano nga mapasaka og kaso. Buot lang nilang mapahilo na ang ilang mga kabanay nga namatay. Matabangan lang jud ang amo kay patay man jud ang amo ang na anak. Ano yun amo ang matabangan lang jud. Migulaw sab sa investigasyon nga ang nagmaneho sa motor mao ang 15 anyos nga babaeng biktima. Misibat lang kuno kini human gisundo sa iyang mga barkada. Diha mi sa lubo. Gikuha ang akong anak sa iyang anak. Barkada, gikuha nag motor, duha ka motor nagkuha sa bala diha sa mua. Unya mo to nga, wa ganito na nanghid akong anak kay kami na pud mi namatian pud mi. Nya nako nangadji man mi. So akong anak nisibat nilakaw. Hinoon, mipasalig ang tagiya sa truck nga mohatag og tabang sa mga namatyan. Pahimangno karon sa otoridad. Paalala po natin sa ating mga motorista na mag-ingat po tayo lalo na po kung gabi sa ating pagmamaneho kasi ang aksidente po, inuulit ko, ay wala po itong pinipili, mapabata, matanda, babae o lalaki. Lahat po wala pong pinipili itong aksidente. Kauban si Leo Arcaje sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.